Taliwa sa bagang dagom, padayon gihapon ang 84th commencement exercises dinhi sa University of the Philippines Cebu nga gitambungan ni kanhi Vice President Leni Robredo isip commencement speaker. Kapin 300 ka mga eskolar ng bayan ang mihuman sa UP Cebu karong tuiga. Lakip ni ini ang mga nilampos sa ilang undergraduate o master's program. Gisugat ni Attorney Leo Malagar, Chancellor sa tunghaan ang maong selebrasyon ug mensahe sa panghinaot nga dadun unta ug gamiton sa mga estudyante ang tanang kaalam nga ilang naani sa maong tunghaan si bisan asa pa mangdapit sila mahimutang. Gisundan kini ni kanhi Vice President Leni Robredo sa iyang mahinungdanong gipahimug-atan ang tinuray nga bili sa panaghiusa. When the scholar ng bayan chants, "Serve the people," when she raises her fist to the heavens and cries for justice and the end to oppression, it is ultimately an expression of our character as a university. It is not activism for activism's sake, or an empty expression of indignation founded on some abstract sense that things are not right and change should be pursued. It is the spirit of solidarity moving within us. Lakip sa mga nigraduar ang nag-inusarang summa cum laude karong tuiga nga si Edsel Sohayon Kudoy sa degree nga Bachelor of Science in Computer Science. Gipaambit niya ang iyang dakong pasalamat sa mga higala ug pamilya nga kanunay nga anaa sa iyang kiliran. I'm very thankful. No, I have families and friends na very supportive of what I do, especially the blockmates. They're very solid. Kind of, I mean, this is contestable, but the block is the best, I guess so. Yeah, everyone's very supportive, like trying to push me to boundaries. And whenever like I do, like I express self-doubt, parang they always say na, you know what, kanang you're just thinking that, like overthinking that, you're better than that. Nilampos si Edsel sa general weighted average nga 1.171 ug giila siya isip ikaduhang estudyante nga nakakabot sa pagka-summa cum laude. Sukad na himong Constituent University ang maong tunghaan niadtong 2016. Gisaysay niya sa iyang graduation speech ang tinguha alang sa kaugalingong paglambo isip usa ka bililhong paglantaw sa kinabuhi. My friends know how much I dread public speaking, but I am taking this on as a challenge and a privilege. I am saying this to encourage everyone to take calculated risks and embrace a growth mindset. Don't be too hard on yourselves. Cultivate self-compassion. We do this so that at the end of the day, we leave no regrets. Niining panagsaon nga higayon, mituyo sa pagbiyahe paingon sa Sugbo ang mga ginikanan sa graduates nga nagikan pa sa lain-laing bahin sa Visayas ug Mindanao. Sama ni Margie Shonzon nga taga Surigao. Inahan ni Elaika Shonzon nga nihuman sa kursong Bachelor of Arts in Communication. Mao gyud na bisag unsa kalayo basta graduation na sa imong anak. After how many years sa iyang pag-eskwela, so mong nakabot mi dire. Unsa may atong gibati karon ma'am nga nakahuman na jud Na super way kabutangan, happy kaayo. I feel so happy, finally, makagraduate na jud after 4 years. Despite my college life cut short by the pandemic, I'm still thankful na face-to-face me mag-graduate, dili online. So, I feel so happy and blessed at the same time. Ang mabulukon nga panapton nga gisabit sa abaga sa mga mograduar dinhi sa University of the Philippines Cebu mao ang UP Sablay. Nagasimbolo kini sa nasyonalismo ug pagtakod alang usab sa atong lumadnon nga kultura isip mga Pilipino. Subay ni ini sama sa naandan sa mga katuigan. Gawas nun sab nga gipadayag sa mga grupo ug mga tinun-an sa UP ang padayong pakigbisog batok sa mga sakit sa katilingban. Kini pinaagi sa ilang tinuig nga graduation rally. Hingpit nilang giduso ang pagsupak sa korupsyon, diktadorya ug gihilagway nila nga di maayong pagpadagan sa sistema sa nasod. Naila ang University of the Philippines Cebu dili lang sa kalidad sa edukasyon niini, apan lakip na sab sa tiunay nga pagpakabada sa mga estudyante sa nagkalain-laing tawag sa katawhan ug katilingban. Sigon pa sa mga estudyante sa maong tunghaan, lagit-lagi para sa bayan. Serve the people. Kini si Kenry Likayan, UP Com Intern, alang sa MyTV Cebu.